Usa ka lalaki ang nahulikam nga nangawat og timbangan sa Cagayan de Oro City samtang ligid og lingkuranan sa bisikleta sab ang natripan sa usa ka kawatan sa Davao City. Anyang report ni Cyril Chavez. Sa kuha sa CCTV sa usa ka establishmento sa Rotonda, Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City, makitang misulod ang usa ka lalaki. Daw na ay ginapangita nga butang. Apan human ang pipila ka higayon, kalit kini miduko ug daw na ginakuot nga butang. Kay walay nakuha, mituyok-tuyok na sab kini og gipunit ang usa ka digital weighing scale dayon gibutang gawas sa koral sa tindahan. Gilayong mikatkat sa koral ang sospek ug kuha sa butang dayon sibat. Sumala pa sa uploader, ikaduhang higayon na silang gikawatan sa maong sospek ug pulos timbangan ang target niini. Gipangita na sa kapulisan sa Nazareth ang maong sospek. Sa Davao City, kuha kini sa usa ka internet cafe pasado alas 12 sa udto adlawng Lunes. Makita kining usa ka lalaking nakakalo og nakaitom og t-shirt nga galingkod-lingkod sa usa ka bisikletang nakakadena sa bakal nga giparada sa daplin. Og sa makapilang pagbalik-balik, gikawat na niini ang atubangang ligid og lingkuranan sa bisikleta. Sumala sa biktimang si Amanda Caris Del Mar, misulod pa kuno sa internet cafe ang suspect nga daw usa ka customer. May kantidad og 5,500 pesos ang kantidad sa nakawat sa biktima. Ginapangita na sa kapulisan ang maong suspect. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.